Kani mga tao diri ba mga bulok. Bulok yun, parehas nimo. Bugo mo, bugo. Mas bugo ka. Kay mong naong ay. Igamitag filter. Bugo kay kaday. Labaw pa kang bugo namo. Giimbento gay ng filter kay aron gamiton. Mao gani. Pero anong masuko man ka. Og ingnon kag naka-filter. Gamit og filter ya, tama si mong ginawa. Ay nagpaghinga na mo bugo. Nya magbuot naman hinuon mo mogamit kog filter. Siya may nagbuot nimo. Nga wala may nagbuot nimo. Kanang uban siguro. Uban nimo mga viewers, kanang mga parehasan nimong naong nga bugason. Mo na nagbuot si mo, kinasuya na si mo kay dako kay kag mata. Amo pag binulok. Wa man mi nagbinulok. Bright pa man gani minimo. Maobitaw nga na-detect na mo na imong hitsura nga nigamit kag filter pero sa personal bugason kay kag naong. Tungod na sa mong ka bright, dili tungod sa among ka bulok. Siguro inyong naong dili matablan og filter. Sos at vlog kaming mga tao nga tininood among intensyon diri social media di namin mistil mo gamit og filter oy nganong magtago man kita sa hitsura nga dili atoa kailangan dapat og tinuod ka nga tao dili na ka mo gamit og filter diya mo makita ang imong hitsura nga tinuod walay sagol binuang pero kanang imo makaingon ang mga tao sa imo sa social media nga gwapa kay kaya inig magkita mo sa personal di na mo to nga ikaw na kay inikita niyo sa personal imong naong bugason man ka daghan kay buti-buti sa naong Kung mag-filter ko, mugwapa ko. magfilter ko mo gwapa ko asa gwapa diha gwapa sa imong mata nga muram na katong aul gani na mo na gwapa sa inyo Kay gwapa naman gyud ko daan. Guwapa. Ay, guwapa dia. Guwapa daan si mong mata. Guwapa gani, dili na magamit og filter. Nganong mahadlok man ka mo gamit si mong tinuod nga itsura. Nganong mag-filter man ka og tinuod pa kang guwapa. Ay sig panghambog oy. Dagan maginang kuan mong naong oh, kanang mong naong dagang butoy-butoy sa ingana na. Bugas. Daghan na gyud ko'y bugas. Aw. Nindot na ka pangasaon kay daghang bugas di ta mapas mo nimo. Pero gwapa ko. Di na ta maghisgutan ang gwapa atong hisgutan. Kanang bugas kay para di na ta mapas mo. Ay lagi hisgutan ang gwapa kay si mi maipita na. Bugas lang atong hisgutan ay lang ang gwapa. Kay duha-duhaan pa. Dili man sayang pilingon kay tinuod man. Di ta maghisgutan na oy. Kay murag wa gyud bisag asa na ko tanawon bisag mutanaw ko skilid o magtakilid magatubag og talikod wa gyud ko nakita ang kagwapan mo so di na ta maghisgutan na atong hisgutan ari na sa about sa cellphone sa Android og kuan iPhone di na ta na maghisgutan ng gwapa aton nang kuan itsapuiran nato ng gwapa-gwapa oy kay di ta maghuman na ari na punta sa cellphone. Kamo ka mga Android user man mo. Aw, siyempre, kami mga pobre, Android user, ragid may. Ako gani, mantinil ramang ikong Cherry Mobile, pero at least, okay na kayo atong kuhan. Balag, naka-Android user, Cherry Mobile user, ang importante nga atong kinaiya. iPhone user ang atong kinaiya, pero ang atong cellphone, Android, pero atong kasing-kasing, iPhone. Muna atong basihan, hindi na magkuha na ng mga mahalon nga cellphone, kay useless ra gyapon. Gamit ag mahalon nga cellphone niya atong naong baratohon. Nindot kaayo ang iPhone. Nindot oy kay mahalon god. Siyempre pag iPhone nindot gina kay mahalon man. Ang problema ng iPhone dali malubat. Paggamitan ni mog filter. Mao lagi basta gamitan nimo filter dali gid malubat. Dali siya mo effect. Labi na og ako ang mogamit. Samot nag ako'y mo gamit nimo. Dali gid kay nimo effect. Di na may effects mo kay Android ra ba ka. Madahal di mo effect nga na. Og ako'y makatirada si Muha, mga tatagi ng agi si Muha ba? Di giningon nga hinambog nga ko, ta lagi ng imuhag, ako'y makatirada ni mo na. Langkat inatiti ana.